Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa Anak sa Tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalan-on ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing Amahan maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon." Gisulti kini ni Hesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gi-emphasize ni Kristo niining bahina sa Ebanghelyo kay taas-taas man ni ang John chapter 6. Dinhi gipaila ni Hesus unsaon nato nga dili na ta mamatay. Unsa man, hadlok pa mo mamatay? Lingi ay mong tupad, inahadlok pa ka mamatay? Taas ni nga chapter, basaha o niya ni ninyo, Gospel ni Juan, Kapitulo 6. Ni adinhi niya gisaysay nga naa gid ay paagi nga dili ta mamatay. Nya kani karon nga portion, iya jong gi-emphasize og maayo nga mukaon gid ta sa iyang unod og moinom sa iyang dugo. Wa siya maghimo-himo og daghang pasumbingay. Ang iya gyud klaro kayo, ang akong unod, ang akong dugo. Nya karon sa atong simbahan, ang emphasis ani ang pagkaon sa unod sa Ginoo maoning pagkalawat sa Santos nga Misa. Nia dinhi ang duha ka klase nga mukaon tas Ginoo, ang pagkaon nga naa sa iyang pulong, kay iyang pulong espiritu man og kinabuhi. Nya ang pagkaon niya sa iya gyung unod og sa iyang dugo. Mao na ang duha ka bahin sa misa, ang liturhiya sa pulong gikan sa entrance hymn hangtod karong inig offertory. Nya ang gikan na sad sa sana pagampo sa katawhan, ang liturhiya sa pulong gikan sa entrance hangtod sa pagampo sa katawhan. So iya tang busgon sa iyang pulong, apil na ning homily. Nya ang sunod din ana gikan sa offertory, kanang turoy og sibot, kanang mo-offer ta hangtod na gid na. Inig humag pangalawat, ig final blessing, mao na siya ang liturhiya sa Eucharistia, ang pagkaon na sa Ginoo. Naigdaghan nato maminaw lang sa pulong sa Ginoo pero dili mo kalawat. No. Nya, mura lagwa. Mura lagwa. Duha man ni siya kabuok. Bisan kanang mukaon ta, kanang mukaon ba? Unsa may unang buhaton, inigsod nimo sa karinderya or sa fast food? Unsa may una? Pulong, tagpila ni, lami ni, oh, lami na. Unsa may sagol ani, wa ni pasayan, allergic ra ba kog pasayan? Mag-discuss-discuss usa mo. Ayay, kalami is dugo-dugo, ala ang akong tuhod, nana, ang akong arthritis. Mag-discuss usa, pulong usa na, nya ikasabot na, order ko ani, pulong gyapon na. Inig abot na, ni order na ka, unsa may sunod? Kaon. Ang magmagsige kag order niya human ilabay nimo. Diri na, nya ikaabot na, labay sa basurahan. Unsa may itawag sa tindira nimo? Buang man tingin ning tawhana. Ni palit og pagkaon, nya gilabay sa basurahan. Mao ra sa na kamo. Musimba, nya inigabot na sa panahon sa pangalawat, wa lang. Ana. Kuan man gud, pader, wa man gud may kumpisal, nganong wa man sad mo mangumpisal? Eh, ngano man? Kay wa sad kay plano nga mukalawat. Na ang uban, way planong mukaon, adili manghunaw. Pero may plano kang mukaon, nya magkinamot ang manghunaw. Nya ikaduha, naay sala nga mortal kay nagpuyo-puyo, nagkabit-kabit. No. Nya sa may buhaton, hununga ang sala og nagpuyo-puyo, magpakasal. Mahal kay kasal pa dire na sigihan na tamog ingon dinhi sa atong parokya, piso ngadto sa 1 million ang inyong love offering. Wa day mo'y piso di ay. Sige, lingay mo tupad ina na kay piso. Kinsa guro tawhana way piso? Nya og mao na piso ngadto sa 1 million ang bayad sa pagpakasal, nganong di man ka magpakasal? Wa manggoy hikay, pader. Ayaw na paghikay, hikay-hikay pa ka diha nga impiernohono na ka. Makakuan pa ka, makapangandoy pa kag hikay nga padung na ka ngadto sa impierno kay wa na kay kinabuhi, kay matod pa ni Hesus, kung dili mo mukaon sa akong unod ug sa akong dugo, mga matay gyud mo. Kadtong inyong katigulangan dito nikaon atong mana, nangamatay gyapon sila, pero ako mo inyong kanon, din agid mo mamatay. Unya padong nakas kamatayon, maghuna-huna pa kag hikay, no? Ano, di man mo mutuo? Biyahe dayon na. Og nagpuyo-puyo, biyahe dayon ng puyo-puyo, pangumpisal dayon. Ikaw niya pa din magbuwag mi, pagbuwag mo puyo, pero ay mo pagbuwag sa inyong paghigugmaay. Kung nagsige mo kinabitay, pagbuwag yun mo sa inyong paghigugmaay, pero ayaw mo pagbuwag sa inyong paghigalaay. Pero paghigugmaay, isip mo rag banag asawa, buwag yun mo ana, kay kabit man. Saman, kamusang mga laki nga mukabit og babae, gusto ninyo kanang dalaga, dad-on ninyo sa impierno, wa sa ninyo ibatasan. Nya kamusang mga dalaga, kabiton sad mo sa lalaking minyo, unsa man, mukuyog mo niya sa impierno, og muambak na siyag pangpang aron magpakamatay, mukuyog ka. Unsa ka diha? Kinsa dinhi ang mukuyog nako, maghikog ko, taas ang kamot. Na, inka usuluha diha pa diri, o gusto ka maghikog, bahala ka diha. Unya, inigingon sa laking minyo, "I miss you to." "I cannot live without you." Ay, mukilig sang animal. Mukilig pa ka ana nga padong na sa impierno. Di ba? Ang kuyaw ang pare mo itiksan, "I miss you, Father." Maingon sa pare, ala, kanindot. Nya padong na sa impierno. Nya ang ni-text pag yun, madre pag yun, la, mangambak tas impierno ter. Ana ta. Dili oy. Muna ang atong gugma sa pagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo kinahanglan ato gyung pangandaman. Muna diri sa unang pagbasa, si San Pablo nagsigig lutos sa mga Kristiyanos. Di siya mukaon sa unod og dugo ni Kristo, pero si Kristo naningkamot gyud nga si San Pablo nga misalikway sa iyang lawas og dugo nahimo gyung usa ka lig-on nga tigsangyaw og nagkonverter sa daghan kay mga tao nga dili na mga Hudiyo, apil na tang mga pagano. Pagano may tawag nato kay di man ta kadugo sa mga Hudiyo. Iyang gisangyawan nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga pagkaon. Pero diin man gasugod? Didto sa mga tao nga nagkaon og Ginoo. Sila si Ananias ug kadtong iyang mga kauban didto sa Damasco. Kadto man ta sila maoy patyonon ni Saulo. Padung man to siya sa Damasco para iyang prisuhon og panakpon, unyag mo reklamo patyon. Pero mao na hinuoy nahimo niyang barkada. Unsa may gigamit ni Ananias og sa iyang mga kauban ngadto ni Saulo? Gugma. Nahadlok unta to sila. "Ginoo, kahibaw mamingilngig kining tawhana, mao man itumong niya pag-anhi dinhi aron pamatyon mi, panakpon niya. Imo na nung kung ingnon adtuon ako Saulo?" Pero kay nahigugma man, wa mahadlok nga nakikita sa iyang kaaway. Muna ingos Kristo, "Higugmaa ang imong kaaway." So mo lagi na magsugod tag pulong, pulong usas gugma, buhat sa gugma nya. Human ana magdunga na tag kaon, kana bitang mag ana mag friend friend sa internet or mag friend friend dinhi sa actual. Unsa man giuna anang buhaton? Ila-ila, kinsa day nga nimo? Si Siano, ikaw si Siana, taga-asa man ka? Ay, taga San Vicente god. Ay, manday ka sa nakuha nara sa ko. Uy, silingan ra day ta diha ya. Oo, ila-ila usa, ila-ila niya kay nagka-friend man. Ang sa may sunod, ngaon ta, mao gid na isunod, di ba? Og dili man anang higayuna, inig lakaw na, "O sige, nice meeting you. Unsa imong cellphone number?" Cellphone na yon, or imong FB page or FB account ana, hatag na. Text text dayon, pulos na pulong ana. Yang sunod ana gyud, "Kita ta adto SM, ngaon ta." Ana, kaon gina. Tanawa og magsikag sugod og kaon, unsa may resulta? Ma-develop dayon mong duha. Ang sunod, kamunay magkinan-anay. Lagi awa di mo magkinan-anay ron, kamo niya din eh. Oh Jesus, kusog kay mo mukaon bisag was oras, kaon gyud. Ngano man na-develop naman tungod atong kaon. Pero nagsugod to sa pulong nya. Unsa man mga pulonga? "I love you, I miss you, I want to be with you always." Mo na inana. Pero likay ang sala. Ang pag-express sa gugma, kanang gugma nga muhatod nato sa pagkaon sa Ginoo dinhi sa Santos nga Eukaristiya, dili nang gugma nga mo bawal na hinuon nato. Nga mukaon sa Ginoo. Daghan kayong aktibo sa simbahan, apil og Legion of Mary, choir, kaning COM, lector, salmista, nga karon nagpuyo-puyo. Sa una magsige sila kaog Ginoo, inig-serve sa simbahan. Karon di na mukaog Ginoo. Nganong di na man ka mukaog Ginoo? Ingon din, puyo-puyo manggod mi, live-in manggod. Naunsa? Magpuasa lang gyud ka Ginoo aron mo adtog impierno? Kawa gud nimo'y kwenta, kabugo gud nimo. Ang ipuasa kanang sala aron makakaon ka Ginoo. Din ama noon mo kaog Ginoo para ipadayon ang sala. Kadakong binuang anas imong kinabuhi. Eh kamo kuno be? Unsa may inyong buhaton? Ang pagdagmal sa imong kaugalingon o ang pag-amping sa imong kaugalingon? Kung papilion mo ba, kanang mamatay ka o kining mabuhi ka? Asa man imo ana? Kusga. Oh. Unya, ang pagpuyo-puyo, ang pagkabit-kabit, makapatay man. Ang pagbiya ana, makabuhi man. Nganong kana may imong palabihon, nya biyaan ano nimo ang makabuhi? Bugo ka. Kuha man gud, Father, di man gud ko mabuhi og wa siya. Eh, pinaslang-slang pa og wa siya. Hilas biya nimo siya siya pa ka diha. Siya ko'y ginailabas nimo yun. Ano siya? Nya buhat sa gugma. Karon magpista ta. Ugma ang atong mga misa para makakaon kita Ginoo. Ugma natay misa sa alas 6, nya sugda na sa Biblical Rosary sa alas 4:45 sa kadlawon. Nya inika kuan, inika alas 6 misa, ika alas 8 misa, ika alas 10 high mass, concelebrated mass, misa gihapon, ika alas 2 misa gihapon, ika alas 4 misa nasad, ika alas 6 misa nasad. Hibaw jud kong daghang tao ugma, pero ang gisigig lantaw, asang kaon, asang kaon. Nus ama na mahumang misa kay man-distribute man kuno nagpagkaon. Kana may gipangita. Mga igmat kay mata magsig asang kaon, asang kaon. Adto ta sila kuan ana. Di gyud mo ingon unsa orasang misa. Unsang orasang misa? Ngona ang ato untang tabian unsang orasa ang misa, kay kanang pagkaon nga nia dinis misa matud pa ni Kristo maunay makahatag og kinabuhi. Pero kadtong gipakaon dito sa humas misa, mga matay ra gyapon ta adto. Mo na kung mukaon ta ato, temporary life, pero dinhi eternal life. Unahon gyud ang misa basta mamista. Uy, igo ra bang mudagkot. Mudagkot rami. Manimba mo, ay na, dugay kay ng pare mo sig misa. Dagkot lang ta kay importante nga mudagkot ta. Wa man gibutang diri Kristo nga mudagkot. Na di eh, wa. Kanang imong pagdagkot maunay pagsignal nga nituo ko nga kining santo buhi. Niya musunod ko niya, mo ni pasigaon nako akong pagtuo. Mo bitaw nang muduslit kag kandila kay pasigaon nako akong pagtuo, musunod ko sa patron nga si San Vicente Ferrer. Uy, ang gitumong na hinuon, mudagko ta, ngadto ta, managko ta. Kana ra gyud akong madunggan. Ambot ka karon, mao ba ka gyapon? Ngadto tag simbahan kay managkot pista baya ron. Di gyud mo ngadto tag simbahan kay manimba ta. Pista ra baron. Dagkot ra gyud. Ang ato sa mga dila diha na amang katingali nabuhi pa ba na sila ron diha. Ang ilasan sige ra sag baligyag kandila. Di gyud kaingon nga panimba mo ter. Ang ila damagan lang kahapit. Kandila, kandila, kandila. Ambot manimba basagha ng mga mangandila. Ang isulti ra sa Ginoo nato, moingon sa pader na ipakmil. Na ipaniud to. Gay tagbugas pader. Di gyud mo ingon, "Pader, musimba mi. Pader, mga lawat mi. Bahalag wa mi halin, mga lawat mi." Ana, total kining halin, mamatay ra man gyapon tag natay halin, pero makasimba ta, mukaon ta Ginoo, buhi kita kanunay. Ana. So muna ha, ugma, karong hapon, karong gabi naatay foot procession, magprosesyon ta. Ana, unsa man na siya? Aron pagpakita nga kita nagpanaw isip simbahan. Unsa may sustainer sa panaw? Pagkaon, aron di ta maluya. Unsa mang pagkauna? Kini yung Eukaristiya. Nya gikan ani kanang mga kusog musimba, kanang kusog mukaog Ginoo, mao sa na sila'y mga manggihatagon. Oh. Kanang kusog kayong managkot, nya di mo simba, di sa na manghatag. Ambot pila nila ang mupalit og slot. Ang kasagaran yung mupalit og slot, kinig yung manimba. Kana bang interesadong mukaog Ginoo? Mao bitaw nga hinay ang atong pagpalit og slot kay naa may daghang mo follow nato. Kuan na gani na 100, pila na 146 naman tingali thousand ang atong subscriber. Maminaw na sila nya mo view nato sa kada misa. Mo average ginag mga 30 to 40,000 sa YouTube lang na siya. Facebook upay klaro pila ka buok, daghan gyapon, maabot na nag 1 million. Pero pila ra may mopalit og slot? Jutay ra. Ngano man? Kay pila ra man say porsyento ni ana ang interesadong mukaon sa Ginoo. Kay kung magsige tag kaog Ginoo, mahimo sad tang liwat sa Ginoo. Kinsa man ning Ginoo? Kinsa man ni si San Vicente Ferrer? Manggihatagon. Ana, kita mga kauban nagbalik-balik na lagpalit og slot. Mo na nga atong halin as of yesterday sa atong SBF DAG niabot na og 16,422 slots ang atong halin. Oh, pakpak. Pero kani dali ra man gid ni mudaghan basta ang tanan mukaon lang jud Ginoo. Kay ang mukaon Ginoo mahimo mang manggihatagon. Nya sa ato sang parapista ugma na ra ba ning deadline ani, ambot lag mahurot ba ni ang atong halin niabot na sa GPHJ niabot nag 31,833 ka slots. So, pakpak yapon. Napay 13,167 slots sa inyong paminaw. Mahurot ni Kotob ugma. Bantay mo ha. Apil mo sa 10 slot challenge. Ang niapil na sa atong 10 slot challenge niabot nag 207. Pakpak yapon. Ako lang ning gisgutan, dili ang pag-ingon nga unsa diha, ang pagpruiba lang nga kining kusog mukaog Ginoo manggihatagon, ug ang manggihatagon naghatag og kinabuhi dinhi sa yuta ug didto sa langit. So congratulations ninyong tanan nga nikaog Ginoo. Nya kamong dili pa mukaog Ginoo, pangaon na mo. Ug naay babag, kuhaa ang babag, dili kay ipadayon ang babag nga mao ang sala, nya di na hinuon mukaon og Ginoo. Maningkamot kitang mukaon. Mao bitaw ang uban dinhi magsigig lakaw-lakaw, mangayo, mangayo, mangayo para gyud kaon. Magpakauwaw para sa kaon. Mao na ato sa nang gamiton nga prinsipyo, magpakauwaw ta, mubiya ta ng sala aron makakaon tag Ginoo. Manindog ta katong mga og Ginoo.